Post dito mo lang, post me mo lang. Pindutas dola ninyo oy. Aw, siyempre anak mo na ko'y paway-paway. Punta ka, sige naman tagtrabahoan niyo. I-post mo lang. Na diri, na ko stop ha. Matay daliin nyo na priyaki. Magtang ng engineer ba? Hapit na alaw na. Post gino? Na. Ang gina ninyo. Tanawa na si engineer oh. Pre, nasi engineer oh. Ay, prinsa ko mga to ni. Botak! Pak. Patay na napahal naman yung tanan bay. Saon mo ko na. Ay, nutri suguan ni ba? Mangibutan na kong sagbot. Tani mga trabahante, mga kugihan kayo. Pero tayo kung sa maning isa nang ibot, maning sagbot ni. Dong, sa man kabuang ni mo diyan ngayon, nang ibot mga sagbot nga, may lapil sa kontrata. Uy, Ner. Kanang, wala na dyan ko ilayin mabuhat, Ner ba? Kaya hapit na mahuman ko tanan ko, Ner. Naunsa naman tao ni Kansi kay kung sigbayan ako ni si Mua ba kay nang ibot ang sagbot niya ah. Oh, sige lang, God. Makatabang mong good pod. Sige na lang. Pigin yung tawanan ni. Namulag, good job. Ikaw na, William. Mayo pod. Matik na diner. Nya, biyaan sa tamo diri ha. Kaya na ko nilaing transaksyon ba? Pagtarong magtrabaho ha. Matik na diner. Magaling kang kupal ka. Manula na ta. Let's go! Grabe gini mga tawanan niyo. Engineer ay bantayan ba? Di ni magsilbi ni nani nga bantay. Pangtugan ta mo, bantay ra mong tulong. Engineer. Ito yun si problema. Imo mga trabante dito ba? Oh, si problema ito, mga kugihan man to. Ugiyan sa umata. Nagiyahay ragpaway dito ay. Binuang man na imo hatoy. Ayog dauti ako mga trabante, mga buutan kay ito. Na, una rin mo engineer. Ipaglak mo ng ganiya. Nagiyahay pa na akong kliyan. Asa? Sure ka? Banta na istorya ni mo. Lagi, bisa magdanaan mo to. Nagdula ra. Bantay lang ni mga tawanan ni. Dagko kay swinlo niya. Pahuay-pahuayan ako. Sabay ko. Tara. Sit ko. Ano nga mo? Sit po. Awa engineer. Push daw, push. Oh, puspusan dyan ako na sila ron. Draw. Ano ko asit ko ha? Hala, ni balik. Saan balik ko? Di na lang balik ba? May kinaglay mo. Balik ko. Di balik si engineer. Patay. Hey! Push na ha? Naipus-puso! Run. Ana engineer, pampuspusin na.